Aron masiguro nga luwas sa tipdas sa mga bata, gisugdan na sa Davao Region ang Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sa Department of Health kon DOH Lunes sa buntag Enero 19 ning tuiga. Mga bata ng edad og 6 months hangtod 59 months ang target mabakunahan. Tumong niini ang pagtabon sa immunity gaps o pagpanalipod sa tanang mga bata, batok tipdas o rubella bisan pa nabakunahan na kaniadto. Sa Maragusan, Davao de Oro, ipangunahan mismo ni Municipal Health Officer Dr. Alexis Job Codillo ang paglusad sa aktibidad, pinaagi sa pagbakuna sa iyang duha ka kaugalingong anak aron ipakita kung unsa ka mahinungdanon ang bakuna. Gisuportahan sab kini ni Maragusan Mayor Cesar Clarion Colina Sr. ug mga SB members. Sa Mati City, Davao Oriental, sayo nga girumbo sa mga inahan ang Barangay Bubon Health Station aron mapabakunahan ang ilang mga anak batok measles ug rubella. Ug sa Davao City, isuportahan sa mga ginikanan sa Barangay Bago Galera ang immunization activity. Upat ka purok ang giserbisyohan ato sa vaccination. Samtang laing mga purok na sab ang dalitan og measles rubella nga bakuna sa adtong Martes, Enero 20. Gawas mga barangay, dunasay measles rubella supplemental immunization activity sa mga mall sa syudad. Sa datos sa DOH-11, 21 ka kaso sa measles samtang 7 ka kaso sa rubella ang natala sa tibok Davao Region. Sumala sa DOH-11, kapin 500,000 ka mga bata ang target mabakunahan sa gilusad nga simultaneous immunization activity hangtod sa Pebrero 13 ning tuiga. Davao City ang dunay pinakadaghan nga target mabakunahan. Ana sa 167,192 ka mga bata ang target mabakunahan sa Davao City. 111,959 sa Davao del Norte, 75,610 sa Davao de Oro, 67,039 sa Davao del Sur, 56,102 sa Davao Oriental ug 35,107 sa Davao Occidental. Gipakusgan sab sa mga city health offices ang kapasidad sa ilang mga barangay health workers nga mo'y mangunay sa ilang pagbakuna ug pagtubag sa uban pang mga pangutana sa mga ginikanan isip pagbatok sa vaccine hesitancy. Sama sa pagtugot nga bakunahan ang mga bata bisan pa man duna kini mild nga sipon ug ubo base sa abiso sa pediatricians. Yawhag sa DOH ang mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga anak batok measles rubella sa mga fixed o temporary vaccination posts aron malikayan ang pagkuyanap sa makamatay nga tipdas hilabi na sa kabatan-unan. Gipasabot sa health sector sa mga ginikanan nga libre ug luwas ang pagbakuna batok tipdas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.